they were entertained. Because Dakong uyon ang chairperson sa Sinulog Executive Committee, Konsehal Philip Sapra nga ipabilin sa South Road Properties kun SRP ang sinulog sunod tuig 2024. Kini subay sa malampusong pagpahigayon niini sa naasoing lugar karong tuiga. Bisan pa man sa kabalaka sa kadaghanan nga dili kini mao ang haom nga venue alang sa pagpahigayon sa sinulog. Gipadayag ni Sapra nga sukwahi sa mga kabalaka sa pipila, mainitong gihangop sa katawhan ang pagpahigayon sa sinulog sa SRP karong tuiga. Usa sa nakitang hinungdan niini matud sa konsehal, mao ang pagkahamugaway sa maong venue itandi sa naandang parade road sa Dakbayan. dili gyud komportable, dili gyud kakita ang mga tawo nga naa sa parade road. Kay grabe kahagipot. In fact, magkinto-kinto ang uban. Ang uban nga naa gyud diha sa atubangan gyud, di gihapon makaingon ta kakita og nindot nga pasundayag kay mismo ang mga contingents dili kasayaw og sakto labi na gyud sa mga daan nga hagipot kayo. But in SRP, sa parade road, ang mismo ang mga tao nga tua didto nalingaw gyud. Subay niini may pasalig ang konsehal nga masayo niya ang pagpangandam sa Dakbayan alang sa sinulog 2024 aron kalikayan ang mga ginagmay na sugatang mga kakulian karong tuiga. Kini sama na lang sa mga reklamo kalabot sa mga tumatanaw sa ilang view sa grandstand ug ang kabalaka sa pipila ka mga contingent sa ilang pagsayaw sa venue kuno galing magbunok ang uwan. But then again, at the end of the day, what matters most is that na-ready na to ang stage, na-ready na to ang ramp for the contingents to dance on. Then at ang agianan sa mga tao, okay kayo, komportable kayo. Then agianan sa ingon ta mga floats and the like, wa naging problema. So kana ding napita, as I've said, maunay among tutukan nga mas ma-improve pag yun natin ang bahina para by the time in 2024, mas okay pag yun ang sinulog sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang gipadayag sa konsehal nga wa siya nakitang problema sa pagpahigayon usab sa sinulog sa Carmen usa ka semana human sa sinulog Grand Parade. Kini human sa pagtandi sa pipila, kalabot sa pagpahigayon sa duha ka sinulog, ilabi na nga ang niapil sa mong mga kalihukan, mao ang mga ni-back out nga mga contingent alang unta sa sinulog Grand Parade nga nagagikan sa probinsya sa Sugbo. Alang sa konsehal, mas makayo ang mong kalihukan aron usab adunay laing kasuroyan ang katawhan sa higyon nga mahumana ang sinulog dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Nung at time na amgi sinulog sa Carmen, kami sa Barangay Tisa, pero may guming appeal diha. Even ang lumad ba sa kanon, it's just na karon lang na-highlight. No? Pero para nako, it's better. Kay ako magdino nakita before na bitin gyud ang tao, igahuman sa sinulog sa Cebu City. So, mas maayo nga na-highlighted na karon para ikahuman din muadto na sa mga tao the following week sa North, sa Carmen. Then makakuan siya na, makatabang siya na pag-develop sa tourism, economic activity sa maong area. Ang chairperson sa Committee on Tourism sa Dakbayan sa Sugbo nga si Konsehal Joy Pesquera sa iyang bahin, mihulagway nga nakuog na tampo ang sinulog 2023 sa inanayng pagbalik sa turismo sa Dakbayan. Human grabe kining naapektuhan tungod sa nating pandemya sa milabayng tulo ka tuig. Base sa feedback na nadawat sa konsehal, daghang turista ug balikbayan ang bisita sa Dakbayan sa milabayng sinulog ug kasagaran usab kanila nahimuot nga didto gipahigayon sa SRP ang pagpahigayon niini karong tuiga. Even reported by the Department of Tourism, there's like an increase of tourist arrivals here in the city, and especially that we have revived the Balik Cebu program. So even before the Sinulog event nato sa atong January 15, daghan ta kayong mga bag-ong mga flights, and then nga nangabot nga gikan sa lain-laing mga nasod, and especially from the US and Taiwan, Korea, and even from the Middle East. Kini si Griggy Magdadero alang sa My TV Cebu.